Ay tugnaw sa panahon taligsik pag yun. Mga ka-Eagles perting tugnawa sa panahon niya. Taligsik pag yun, ulan-ulan. Uy, DJ Cole. Ay, may hapon, Pastor Alex. May hapon pod. So, Sa may imong trabaho ron. ay, nangapi ko, Pastor. Oo. Mm. Ngano man Ngapi tugnaw ko no? kay tugnaw-tugnaw ang panahon ba? Mm. Mm. Natay bersikulo ron ani mga kaplagan. Ay na, Asa man mabasa? found in the book of John chapter 4 verse 8, no? Ingon ang pulong diha, God is love. So gisiyagid ang gugma. So magisgot ta gugma. Kung magisgot ta gugma mga kaigsuonan, no, ang pinakdako nga gihatag nga gugma sa tumbuhi nga Dios sa iyang pagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. No, mo to ang pinakadako nga gugma nga gihatag nganhi kanato. So mao nang wala gid tay pangulipas mga igsuon nga mga lagad nga na kaniya kay siya ang Dios nga naghatag sa iyang buktong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nagpakamatay siya sa cross tungod sa iyang dakong gugma nga ni kanato. So sama sa kapi mga kaigsuonan nga ang gugma sa Ginoo mainiton nga ni kanato. So kinahanglan jud nga dili gyud ta bugnaw kun dili mainiton atong pagpangalagad nga na kaniya sama sa kapi mga kaigsuonan. Salamat kay DJ Cole.